Ako ni ipakita ninyo, mga bayot, ug unsay gipang buhat-buhat sa akong ugangan ani, mga bayot. Dili first time sa iyong silingan, mga bayot, nga mag-narrate o mag voice over ani, mga bayot, no? Gumikan kay na koy video una ani, mga bayot. Huni silang lingwahe, mga bayot, pero sa mga bayot ug dili ni katagbak, mga bayot, lumboy. Inaning kulurang akong gipisa, mga bayot. Tamis-tamis ni siya, mga bayot to, pero kanang murag bula pa gyud na itom-itom, mga bayot. Wa na brown brown, mga bayot. Upload pa ni sa saging tundan. Before na siya itak ang sa kalayo, mga bayot, gilabog sa akong ugangan, mga bayot, ug usa ka kilong asukar, mga bayot, usa ka kilo po ng hon, mga bayot. Gi-overnight na nighulom aning asukar, mga bayot. No pagkahuman, mga bayot, gitak ang na niya, mga bayot, pagkabuntag mo na niya akong nakita. Yes, mga bayot, dili pa ni final, mga bayot, no. Gumikan kay lasaw-lasaw pa man gyud, mga bayot, ug mo porma na gani og latik-latik, mga bayot. Mura na siya og porma og hani-hani, mga bayot, o dugos ba? Inana, mga bayot, pwede na nimo na ibutang sa jar, mga bayot, o katong mga takuri-takuri, mga bayot, o basta mga bowl-bowl o bowl-bowl, mga bayot, basta kay katugong taksananan kanya to na mo, mga bayot, og tuba. Ginana inana ra sa kong ugangan, mga bayot, og butang-butang og kalayo, mga bayot, no. Gumikan kay mapagod-pagod man po ni siya, mga bayot, kay ukay din niya, mga bayot, kanang ga lutaw-lutaw din ha, mga bayot, apil po na siya, mga bayot, og kaon. Iya din gipugan-pugan og limon, mga bayot, mo ni tambal-tambal nila, mga bayot, ug sakit-sakit ang ilang kalawasan, sipon-siponon, mga bayot, ayhan na sila magpalaban, mga bayot, og mga vitamins vitamins, mga bayot, og dili katong mga tambal-tambal na gyud ba. Jam-jam ni sa ilang lingwahe, mga bayot, kaniadto sa mga kabukiran, mga bayot. Naman may mga prutas pud kaniadto, mga bayot, pero wa mi nakagama-gama ana, mga bayot, gumikan kay sayang kay kaniadto, mga bayot, ang asukar-asukar. Gipugan din niya limonsito, mga bayot, no. Mo ni partner nila, mga bayot, sa ilang titi diri, mga bayot. Samot na karon, mga bayot, kay padulong ng winter, mga bayot, mao na ni ila ang konsumo. Daghan sila manggama-gama, mga bayot, no. Katupong mga biris-biris, mga bayot, magama nila ginani, mga bayot, ilan ang stock, mga bayot, o ibuos, mga bayot, dayon og tugnaw na gani, mga bayot, then sipunon na sila, mo na ilang kuhaon, mga bayot, mo na ilang partner-partner din na sila mag-asukar. Di ara milabay ang pipila ka bulan, ako nang ipadayag ninyo, mga bayot, mo na ni final, mga bayot, finished product, mga bayot, no. Pwede na tani makabaligya, mga bayot, og tulo-dos, mga bayot. Mo na ni, mga bayot, gibutang na sa garapon-garapon sa akong ugangan, mga bayot. Wala lang mo tamo pakita, mga bayot, og giunsa na pagdasok niya og giunsa na pag-insak nina, mga bayot, basta kay gisulod na tanan dira o ibutang na ni sa refrigerator, mga bayot, kay mo ni kuot-kuoton og magsakit-sakit na. Gaguyod-guyod mi dinhi sa mong binhi, mga bayot, gumikan kay mo mig city city, mga bayot, mamalit mi og mga kalanon, mga bayot. Mo na ni, mga bayot, abtag pipila ka bulan, mga bayot, wa nang nako giwarawara ang cellphone, mga bayot, kay daghan kay tawo, bisag baga-baga tag ngabil diri, mga bayot, murag maulaw-ulaw ta, mga bayot, kay murag maka capture the drug nawong, mga bayot, mo makasuwan tag atras bante ni. Minapit mi diri sa pharmacy pharmacy, mga bayot, no. Dulo ni sa mong panimalay, mga bayot. Daghan kay diri klase sa pharmacy, mga bayot. Unya kanilang pharmacy, mga bayot, dili lang tambal mo mga baligya, mga bayot, kana mga pangpahid-pahid sa kalawasan, ka nawungag kauluhan, mga bayot, nga hapit na maupaw-upaw, mga bayot. Nani sila mga medisina dinhi, mga bayot, pero di na sila mohatag, mga bayot, og medisina, mga bayot, og di po nila makita o di ninyo mo istorya ng unsay sakit na yung pasyente. Masipag asa dapitang parmasiya, mga bayot, mangutana magyud unsay sakit sa imo ang pasyente aron mahatagan ka dinha og vitamins o matambal baghag unsay ikahaklop. Kani akong binhi, mga bayot, di gini magpabilin, mga bayot. Si Karina bitaw karon, mga bayot, imbis nagkadako na, mga bayot. Di na ni magpabilin sa akong panimalay, mga bayot. Ug asa ko adto, kulang na lang, mga bayot, ug mosulod kog bathroom, mga bayot. Mo apil po ni siya, mga bayot, kay mahadok-hadlok. Milabay ang pipila ka bulan, mga bayot, nasulod na mi dinhi sa among panimalay, mga bayot. Mo din gipalit sa ko ang kapika sa ilong, mga bayot. Mo gini ang tuyo ug tumong namo kaniadto, mga bayot, kay kani ako ang bayaw, mga bayot. Man sa laing planeta, mga bayot, nakaluto aning kalan-una, mga bayot. Nya iya pong gipadayag sa akong kapika sa ilong, mga bayot. Mo na magluto-luto po mi, mga bayot, kay kani isda na po ni city. Bisag kung anong utana, mga bayot, pila presyo ni isda nga usara ka hiwa, mga bayot, nagkantilad po nig 800 kapin sa atuang kwarta, mga bayot, no. Murag makaingon jud ka, mga bayot, og makapalit naman pug ko ani, mga bayot, og pipila ka kilo nga karning baboy og dili karbang baka. Pero diri, mga bayot, murag usara gyud ka hiwa, mga bayot, pero kaning hiwa, mga bayot, murag dako-dako gyud ni siya, mga bayot. Ako naman ang tani, mga bayot, nga gilabhan, mga bayot, no. Paglantaw nako, mga bayot, kay ako na untang trapo-trapuhan og tisyo, mga bayot, aron mawala-wala na siyang tubig-tubig, mga bayot. Unya ang ending, mga bayot, paglantaw nako diri sa iya ang panit, mga bayot, na may daghang himbis, mga bayot, no. Di ang ending pagtrapo-trapo na og tisyo-tisyo, mga bayot. Wa ra hapoy klaro, mga bayot, kay gatsap-sap na pud diri bag-o, mga bayot. Akong gisapsapan kay dili pwede, mga bayot, og atuning lutuon og nain himbis-himbis, mga bayot, no. Kay sigon pa sa akong gikaingon ninyo kaniadto, mga bayot, mas maghugaw kay kog dagway, mga bayot, hugaw kay kog butasan, mga bayot, basta magluto-luto na, mga bayot, limpiada gini yung silingan. Sa akong paglantaw manggod, mga bayot, kani pud lagi tang pikot kay tagmata, mga bayot, di na kayo maklaro-klaro nga naa himbis na kayo kog panit-panit pa to. Kay usahay manggod mo palit mig isda dito sa city, mga bayot, kanang ila ang isda ngayon ani nga in-slice na daan, mga bayot, hinlo na bag himbisa na daan. Karon, mga bayot, murag nalimot siguro ang tindero ani og himbis-himbis, mga bayot, aron pud siguro mabugat-bugat, mga bayot. Di ako na lang pod diri, mga bayot, oy maghimbis, kay manghimbisay man ko kaniadto og ginamos. Wala na na siya oy mga parts of the body, mga bayot, no, katong mga bones bones, mga bayot, nga makabukog, wa na ni, mga bayot, gikuhaan na ni, mga bayot. Nya kurot bukay ning isda, mga bayot, kay naay puti-puti, mga bayot, na ay orange orange, mga bayot, basta kay lami gyud daw ni kanayo, mga bayot, lutuon sigon pa sa ako ang bayaw. Ako na nang. Sinan dira, mga bayot, no, gibutangan turmeric powder, mga bayot, and kanang mga lagom-lagom dira, mga bayot, ako nang gibutangan din ha, mga bayot, og durog nga paminta. Maski pag wa ko katilaw og tinula aning isda karon diri sa planeta ang natungtungan, mga bayot, pero sa akong imagination, mga bayot, lami gyud siguro kay ni, maglatab-latab gyud siguro ang sabaw ani, mga bayot, og gamon ko nig tinula. Pero mura maghapon style lang, mga bayot, og magyup-higop og sabaw ani, magamagama kog tinula, mga bayot. Ako ra man po'y mabusog, mga bayot. Ako ra po'y mangdungab, mga bayot, kay di lagi na mo higop ako makagupa, mga bayot, og sinabawan nga isda. Akong gibali-bali, mga bayot, no, kay kani pong pikasahin, mga bayot, ako pa rin bubuan kay unyag mangluod ni, mga bayot, di niya maluto. Bita-bita, mga bayot, oy. Among kaagi kaniadto sa kabukiran, mga bayot, og naman gani isda-isda, mga bayot, gikan mga handos, mga bayot, og kupras o sinanggian o hinagdawan nga mais, mga bayot, madomingo, mga bayot, kay na may tabo-tabo dito sa mong barangay, mga bayot, no. Aw magpalit-palit na nagisda ako ang mga kagupa o ako ang mga ginikanan kaniadto, mga bayot, pero bihira na kami makaprito-prito, mga bayot, kasagaran jud, mga bayot, un-on, mga bayot, og dili sugba, mga bayot, kay kanang inununan, mga bayot, ay paway ana, suka ra mag-asin, mga bayot, og bitsin og tuyo-tuyo pud, mga bayot, og naman gani tuyo og nay mantika. Dayon og magsugba-sugba pud, mga bayot, bagol ra poy ikatapat ana, mga bayot, o uling ba o dili, mga bayot, kanang kahoy, mga bayot, nga nay baga-baga bag og ninungagan, mga bayot, adira ra na ihaklap ng imuang isda, di igo pud, mga bayot, mahubas ang imong dinungag nga mais, mga bayot, maluto pud ang imong gisugba nga isda. Mo na gikaingon, mga bayot, og salbar. Sigon pa sa akong bayaw, mga bayot, kay naani man pud ang iyang procedure, mga bayot, sa paggama-gama og kalanon bitaw, mga bayot. Ang kani kunong isda, mga bayot, butangan og usa ka usok o lusok bitaw, mga bayot, nga ahos, then butangan edible gamay, mga bayot, and butter. O di ba hinsilaob, mga bayot, nakaingon kog masunog na may dire. Pero di angay mabalaha ka, mga bayot, kay bisag mura rig luy aning ako ang kakamutan, mga bayot, octopus man pud ni, mga bayot, murag kaliwat po octopus, mga bayot, dali ra kay ko nakaliso sa gas, mga bayot, dayon palong. Bita-bita, mga bayot, di angay mabalaka dire, mga bayot, og masunog-sunog, mga bayot, kay maskin pag magkaso-aso ra ning ilang nga buhan dire, mga bayot, na signal. Unya kaning ibabaw ning ilang nga buhan, mga bayot, kaning atop-atop, mga bayot, na ay kanunay nga gaandar nga motor, mga bayot, mura kaga sakay kanunay og tricycle, mga bayot, nga wala bitaw na change oil, mga bayot, o walay kanang tambutso, mga bayot, isog kaayo, mga bayot, niya makabungog gitawon, mga bayot, og pakusgan nimo, mga bayot. Ang baho ani diri sa sulod, mga bayot, dili mga lisbo, mga bayot, no, kung dili dito ibugwak sa katasan, mga bayot, kay naani sila diri ampot sa ngalan na mga bayot, ay basta kay na sila motor-motor diri, mga bayot, di ka man nimaho rag ahos ahos ug unsa na imong prito-prito din ha, mga bayot. Ang kami kaniadto sa kabukiran, mga bayot, murag lami kay sa paminaw ug murag makapasigarbo ka, mga bayot, murag proud ka, mga bayot, basta maka gisa-gisa na kag ahos ug sibuyas, mga bayot, no, kay kani man kung inaani mga panakuta, mga bayot, manilingan ang baho ani, di ang imong silingan og magkabaho ana, mga bayot, makaingon jud lamig sudan bisag ang imong giluto-luto, mga bayot, ginisara nga tangkong. Diri, mga bayot, suwahi na sila diri, mga bayot, no. Maskin pag unsa na ka humot ng imo ang giluto dira nga sudan, mga bayot, ug manilingan magali na, maulaw-ulaw na sila, mga bayot, kay nganong manilingan ang baho, mga bayot. Ini magluto-luto gyud kon diri, mga bayot, pandaron ako ng pawirso dulo sa among panimalay, mga bayot, usa abuhan, mga bayot. Uy, aron ang mga baho, mga bayot, didto mo gawa sa ato. Suwahi-suwahi na sila diri, mga bayot. Siguro, mga bayot, dili tanan, mga bayot, pero ako makagupay na ana gug mga prinsipyo. Sigon pa sa akong bayaw, mga bayot, iguro kuno ipabaho-baho ang ahos, mga bayot, kinahanglan kuno ang kuhaon, mga bayot. Ako kuha ang mga bayot, total di man po ni mga lanag, mga bayot, o mga poison, mga bayot, o unsa nang klasiha din ha, mga bayot. Ibig siguro po may manikig, mga bayot, kay kilawon mga namo ng ahos kaniadto sa kabukiran og naa manggaling. Naglibog kay ko, mga bayot, no, ug unsaon ako ni pagbali, mga bayot, ako baka ning balihon ning kalha diri, mga bayot, gituyok-tuyok ra ko maayo, mga bayot. Ako untang ugangan mo imubali, mga bayot, gingnan ako kisa may kusgan ako ikaw. Muna padaplin na lang gyud pud siya, mga bayot, kay dili kiri ni sa akong ugangan, mga bayot, kay gulong-gulang naman gyud ni siya, mga bayot. Ang ending bitaw, mga bayot, ani akong giluto-luto, mga bayot, no, kay daghan kay kog paso mga bayot, gumikan kay kaning mga mantika, mga bayot, manglagsik mura man po ni siya, mga bayot, og na wili aning mantika, mga bayot, ay. Muna usahay, mga bayot, og luto-luto man gani ko, mga bayot. Ako isulod og kaldero, mga bayot, aron kanang mantika di manglukso. O kita mo nang kilid-kilid, mga bayot, nga gabusagak ng tubig, mga bayot, no, kay napaso na pug mantika inyong silingan, mga bayot, hinlukso mga mantika, mga bayot. Nakaingon ko di siya mohapit sa kuang kapanitan, mga bayot, iya manggipun ani nga kuang mga panit, mga bayot, nga daghang inibtag lansang. Sagdaan na nako na dira, mga bayot, ug mapagod-pagod na dira, mga bayot, ug di na magtingog-tingog ng mantika, mga bayot, mo nagi kaingon og sud-an na gini siya. Gamay ra kay hindi bulak kong ibubuan ang mga bayot, og gidungwagan man gud po nako og butter-butter, mga bayot. Sayang kaning ilang butter-butter diri, mga bayot, kay mahal-mahal man ang butter diri, mga bayot, og kanang edible-edible, mga bayot, ikakapalit, mga bayot, og usa ka lapad o tungag lapad ba karon, o balig 5, balig 10, mga bayot, di gininana, mga bayot, no. Ang kasagraan diri, mga bayot, usa ka litro-litro ginaila ang mga bayot. Di na nako na bali-balihon, mga bayot, oy, kay gikapoy na kog bali-bali ang mga bayot, daghan na kay kog paso-paso dinhi, mga bayot. Pasagdaan na nako na dira, mga bayot, gigamay-gamay ra na kog mantika, mga bayot, unta ni mga bayot, nganong gamantika manigdaghan, mga bayot, basig tubig-tubig pud siguro ni, mga bayot, kay kasagraan man gud, mga bayot, usahay gyud, mga bayot, bisag dili ni ako majing Gustavos, mga bayot, nga gipalit-palit og mga kalanon diri, mga bayot, og kanang mga ipangbutang anang mga kalanon, mga bayot, magdipid-dipid yung silingan, mga bayot, kay dili na ni nila balikon og luto-luto, mga bayot, kay mahadlok na sila, mga bayot, og magkalibanga. While galuto-luto ko diri, gidumda ko sa akong binhi, mga bayot, oh. Pagkakita na kong giatubang na ko niyang kamera, mga bayot, hingkarida, gingnan biya na ako na sa karina, mga bayot, og ako pa nang nawong bitaw ng imo ang nawong day, murag kadadlaw kada minuto kada oras siguro ko mag picture picture. Unya klarong pagkaistorya, mga bayot, kani akong binhi, mga bayot, og sa gawas-gawas na bitaw may mga bayot, moingon biya na siya magbalibad na siya, mga bayot, o mag. Kudita ang iyang hunahuna, mga bayot, kay ngano kuno sige ginako siya picturean, mga bayot, maulaw-ulaw kuno siya. Luto na din ni, mga bayot, ug magkaon-kaon naman, mga bayot, nananhi man sa shop sa iyang amahan, mga bayot, kay sigon pa sa kuwang kapika sa ilong, mga bayot, moadto kuno pin sa shop, mga bayot. Before mi moadto sa shop, mga bayot, mo withdraw ra siya diri kwarta usahay, mga bayot, kay lahi man ni sila diri, mga bayot. Sa amo kani adto, mga bayot, ug na mga ni kay kwarta-kwarta, mga bayot, pwede man nimo ipalupit anang ilalom sa lugnan, no, ug dili imong ibutang dito sa paahan sa lamisa bitaw, mga bayot, mong tagutaguan sila diri, mga bayot. Dili inana, mga bayot, kana ilang kwarta, mga bayot, safety gyud kay na magsunog man ang balay, mga bayot, maunsa man na mawa man na yung pitaka, mga bayot, ang kwarta, mga bayot, nara gyud na sa bangko. Ga-action action dito siya ganina, mga bayot, kay sabot na ko og manglakaw man ganita, palit ta tagkalanon nga kanang imo ang kanon ba, dili gyud mga plastic plastic nga dulaan, kay dalo ira man pud kay na siya masumhan, mga bayot. Nya action action siya, duha ra kuno ka buok dulaan niyang paliton, mga bayot, aw sa way pagduha-duha, mga bayot. Ug unsa request niya, mga bayot, agi palit siya nga amahan, pero mao lagi, mga bayot, dali ra kini siya mapulaan, mga bayot, murag taas-taas na usa ka oras, mga bayot. Pagkaugma na po niya nadundahon, mga bayot, kami kaniya dos kabukiran, mga bayot, masin pa gani, mga bayot, og minuwansit apart na ng uban nga parts anang among dulaan, mga bayot. Hala, dula ra gihapon mi kaniadto, mga bayot, kay kasagaraan magud namo kaniadto, mga bayot. Murag bihira gyud may makatagbo-tagbo og dulaan nga plastic plastic, mga bayot. Ang amo ang dulaan kaniadto, mga bayot, og dili magbalay-balay gamit ang sako sa abono, mga bayot, og di cellophane sa abono, mga bayot. Maggama-gama mi kaniadto, mga bayot, og luto-luto, mga bayot, gamit ang yuta o bunbon. Og dili magpadidit-padidit, mga bayot, gamit ang ulo sa palwa og dili takong. Maghimo-himo kaniadto og kabay-kabayo, mga bayot, gamit ang palwa, mga bayot, nga binisbisan o sinapsapan sa ako mga ginikanan kaniadto, og dili maggama og karang-karang gamit ang bagol. Inana ang akuang lifestyle kaniadto sa kabukiran, mga bayot. Ang kangkaray na karon, mga bayot, swahi. Lami kay kaon og kamuti kyo, mga bayot. Wala may kamuti dinhi sa amo ang refrigerator o sa amo ang kalajinika, mga bayot, diri sa ilang kaban-kaban, mga bayot. Di nga mabalaka basta kay naay patatas, mga bayot, makakaon ra lagi kag kamuti kyo, pero kani, mga bayot, patatas kyo na ni. Mo nagi kaingon ako ninyo kaniadto, mga bayot, og di lang gyud ka tapulan-tapulan diri og di lang gyud ka kanunay magyaka dinha, magbilangkad, mga bayot, makakaon ra gyud kag unsa imong gusto, mangita lang kag pamaagi dinha. Di dali ra kayo, mga bayot, o kinsa may makadahom ana nga makagama na po ko ginani sa way pagduha-duha. Ako ipakita ninyo, mga bayot, ang ako ang mga paso, mga bayot, nga galuto-luto ko sa sudan ganina, mga bayot, no. Mo nagi kaingon, mga bayot, og dagam danghag man og sa amoa pa kaniadto, mga bayot, walay pa ilin-ilin, mga bayot, way alam-alam, mga bayot, kaniadto sa among kabukiran, mga bayot, og mapaso o madaswang man gani kahalabangon, mga bayot, mamapha kay napay kasaba nimong matagamtaman og makitaan kasi mong ginikanan diri, mga bayot. Dili inana palitan-palitan pa kag mga cream cream bitaw-bitaw, mga bayot, kay dali-dali dig palit ang akuang kape sa ilong, mga bayot, og cream cream bitaw, mga bayot, kanang napaso-paso, mga bayot, mo ni ibutang, mga bayot, 9911 man ang pangalan na ni, mga bayot. Di na lang ako na i-translate sa inyo, mga bayot, kay kapoy na kay adto dito sa translator, pero dili lang isa, mga bayot, no, duha ni kabuk yang gipamalit, mga bayot. Wa ko kay balo, mga bayot, ug unsay diferensya ani, mga bayot. Mura man gihapon pormaha, mga bayot, color na usab.